Sa pagkakaroon, murag okay naman kay daghan na nagari nagatabang, murag na hupay-hupay ng uban. Silang mga kakuyaw, murag na hulipan og mga kalipay. Tungod sa mga tabang. Oh, tungod sa tabang. Mga pila ka buok mga bakwin. Ang kwadri 307 mili ka household. Ang buckwheat nami mga total damage nga 83. Ang akong message sa atong congresswoman nga salamat kayo sa mga hinabang rin sa Barangay Alegre ug ang GOB. Daghang salamat kay dako naging natabang kanang ilang paganhi ug ang kanilang panghatag dako kay katabang sa mga tao. Puspunan ko itong mga bata. Sheila Miampo, taga Barangay Alegre. Nagpasalamat jud mig dako kay tungod kay dako na nigtabang sa amo bakwiter man pod mi. Wala lang madamit sa mong balay pero bakwit pod mi. Ano nagbakwit mo? Kay delikado man among area kay na may landslide. Landslide. So dako na ni tabang sa Tabang na ni sa amo Sir, ikaw sir, unsay may mensahe ka? Dako may pasalamat na sir. Ikan kay naigo-igo gyud mi sa ride nga kan. Pero Ano sa yung balay sir? na sir. Noon sa man? Wala ra man kay damit sa kong balay kay Pero kahoy ra man. nagbakwit mo kay nahadlok mo ba Okay. May order sa mo ang kapitan nga bahada lang yun diri sa ubos kay pagdikay sa kung maun sa ang balay matumba. Pagdikay sa mga kabataan ba. Sir, nasi Ma'am Didi Kagas dire nagdala ginabang gikan sa Kapitolyo nila Gobernador Dodo Kagas. Unsay imuhang gustong isulti sa ila sir? Ako ko pasalamat sa ila sir tungod kay portado gid po ang mga kagas sir tungod kay kaming kapitan tao gyud ng kapitan. Okay sir. Salamat ko sa hinabang nga gikan kang Congressman Didi. Kang Gobernador Kagas og sa iyang pamilya pod. Pasalamat mi kay dako na rin tabang sa mga. Kumusta din yung balay? Wala po mamukuan pero kuan lang kaning naikrak gamay lang. Pero ang hadlok na gyapon, hadlok yun. O sa di man nato malikayan mahadlok man ta. Pero pagkakaroon wa na. Okay, samot na nanay mga nagtabang-tabang. Sa pasalamat gyud ko dako sa Ginoo. Pasalamat gyud ko nga nahinabang gikan sa taas.